Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko diha ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Setyembre 5, 2025. Ug karong adlaw nga Biyernes, first Friday karon sa bulan sa Setyembre. Busa hinaot nga ang matagbanay, kitang tanan gayud makahigayon kita og oras aron kita mangadto sa simbahan, mangadto sa parokya ug mosimba gayud kita. Kay kining basta mga first Fridays of the month kiniwan gihalad alang sa Sagrado Corazon de Jesus. Diin ang kasing-kasing nga nahigugma kanato, kasing-kasing nga samaran, pero mapadayonon nga nahigugma kanato. Ug kana siya nag-awhag usab kanato nga kita usab sa atong kinabuhi magpadayon kita sa gugma, kay sanglit gugma man ang mualim sa tanang mga samad, gugma man maugayoy maghiuli sa tanan nga relasyon nga naguba, sanglit ang gugma man matud pa ni San Pablo ngadto sa iyang unang sulat ngadto sa taga Corinto kapitulo 13 nag-ingon, ang gugma ang pinakataas nga klase nga ekspresyon sa atua nga pagsunod sa dalan o paglakaw sa dalan nga mao si Kristo. Kay matud pa niya, bisan pa og moistorya siya susama sa usa ka anghel, pero kung wala siya gugma, wala gihapon kini pulos. Bisan pa og nasayod siya sa tanang kahibalo sa kalibutan, pero kung wala siya gugma, wala gihapon pulos. Tungod lagi, ang gugma man ang pinaka the best nga dalan sa ato ang pagpadayag, sa ato ang pagtuo, pagpadayag sa atong pagka-Katoliko Romano. Busa again, first Friday karon of the month, akong awhagon ang matagbanay, musimba gayud kita, ang matag usa, muhigayon gayud kita og simba. Labi na sa mga parokya nga ana ay misa og hapon, inighuman sa atong trabaho, nindot nga inyong ganing dapiton ang inyong mga kauban, musimba kita. For example, diya sa shrine sa Kuta, alas 5:15 sa hapon, naman ay misa. So, iniguman nato og trabaho, manimba kita sa shrine sa Birhen sa Kuta, mo sangpit gayud kita sa tong mahal nga inhan, sanglit siya man ang ato ang kauban diha sa dalan. Ug gining adlaw nga Biyernes day ako day nga pagtimbaya usab sa tanan nga naminaw karon, nga faithful kayo sila sa pagpaminaw. Salamat kayo no sila nga naka-tune in sa AM 657 usab sa FM 100.7 og naminaw usab o naglantaw diha sa FB Live sa FB page sa DXDD. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, sa inyo ang makanunayon nga pagsuporta, pagpaminaw sa ato ang tulumanon, ang pagpamalandong sa Ebanghelyo sa matag adlaw. Kami gayud nga naghatag niini sa pagpamalandong, nadasig kami tungod kay anaa gayoy mga uhaw sa pulong sa Ginoo nga muhigayon gayud og panahon pipila ka mga minutos aron sa pagpaminaw sa atong ebanghelyo ug usab mga puntos nga diin kita magapamalandong usab diha aron atong apply kini siya sa atoang kinabuhi. Ug nining adlaw nga Biyernes usab ako diay karon nga kanabito ako adayng birthday greetings ngadto sa ako ang manghod no, ang amo ang kamanghuran si Jinuel Pudyutan nga karong adlaw nagasaulog siya sa iyang ika-25 nga birthday. Busa kang Jinuel, happy birthday kanimo. Padayon sa pagkabuotan, nga padayon sa imong mga nasugdan nga maayo, pagpaningkamot alang sa imo ang nindot ug hayag nga kaugmaon. Anara kami imong mga igsuon nga musuporta kanimo, mutabang pod sa taman sa mong makaya, pero ako sayod nga ikaw usab naningkamot aron nga imong makabot ang imong mga damgos sa imong kinabuhi. Again, kang Jinuel Pudyutan ang amo ang youngest namo no. Happy birthday kanimo karong adlaw. Happy 25th birthday kanimo karong adlaw.
Karong adlaw di usab mga igsoon, no? Birthday day usab ni Ate Joy Lumbatan. Kani si Ate Joy Lumbatan, usa ni siya sa akong mga parokyano dinhi sa lungsod sa Bonifacio, sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Unya naani sila litsunan. Unya naapo na sila negosyo bitaw nga mga kaning gitawag nila og lumbatan residence nga pwede ka makaabang dito sa ilang mga kwarto. Unya pwede pug ka nga moangkon kag usa kwarto unya maghatag lang ka ng binulan, pwede na kamo po dito. Unya ako po ni silang suod nga amigo ang yang bana di ay si Lucky Lumbatan. Nya naa sila anak pod. Unya birthday niya karong adlaw. Busa kang Ate Joy Lumbatan, happy birthday. Salamat sa imo salamat kanimo uban sa imo ang bana og sa imong pamilya sa inyong pag-extend ninyo no sa inyong ang generosity dinhi sa tuang parokya. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa tuang parokya. Ako nagampo nga mahimo kining adlaw nga magmalipayon, dili ikaw malipay uban sa imong pamilya sa imong pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, arita sa ato ang ebanghelyo. Nga atong pagkatuluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Mayaw ikaw o Ginoo. May mga tawo nga miingon kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa og nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseyo. Apan ang imong mga tinun-an wala. Si Hesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan maabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Hesus nining sambingaya. Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapag sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton kini, magisi gayud ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglang bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga mangandoy sa bag-ong bino, tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, no, first Friday of the month of September 5, 2025, ang atong ebanghelyo atong ikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 5 unya bersikulo 33 hangtod sa 39. Diin sa akong pagpalandong ana kitay tulo ka puntos nga makutlo nato no sa gikan ning ebanghelyo nga nindot kayo tungod kay mahimo kining giya aron kita makapadayon mapadayunon diya sa ato ang pagpanaw nga puno sa paglaom o kabag-uhan diya sa atong kagalingon. Unang punto mga igsoon mao gid kini. Kani bitong gibuhat bitaw sa mga tawo nga ning sumbong sila kang Hesus. Ning report sila nga naghatag sila og sa ilang report, naghatag sila og comparison ba nga ngano man nga ang mga tinun-an ni Hesus ug ang mga tinun-an ni Juan Bautista o sa tinun-an sa mga Pariseyo, hanggang Hesus wala nagpuasa. Pero kang Juan nga Bautista o sa mga Pariseyo nga mga tinun-an, nagpuasa. Well, siguro nakita nila nga kanunay siguro nga kanabang meal kay si Hesus mangud mga igsoon kada ni Kristo o sagid sa iyang pamaagi sa pagpanudlo o pakigsuod sa mga tawo, pinagi gid sa pagkaon. Mao gid kini kay ang sa kultura mangud sa mga Hudiyo, ang pagpangaon manggod nag-emit siya og usa ka idea or naghatag siya or nag-project siya og usa ka idea sa inclusivity o closeness kana bitong pagkaon kay well maski magani sa atong kultura diri karon no, maski sa atong panahon mga igsuon di man ka pwede mo invite og pagkaon sa tawo nga dili close mo mabitaw na nga diha bitaw sa banay no kung manggiaway di man magdungan og kaon kay mag-away means nga layo sa usag-usa na ay barrier na ay wall nga
kanabitong nagpugong aron nga maghiuli ang kanabitong nang giaway. Kay lagi ang meal, pagkaon, usa siya nagproject siya og idea og closeness, pagkasuod. Mao na nga si Jesus sa ebanghelyo kanunay ginato siyang makit-an nga nakig-uban og kaon sa iyang mga disipulos. Naghimo siya og milagro, nagperform siya og milagro, yang gipakaon ang usa ka account 5,000, nya sa lain usab nga higayon nagpakaon siya og 4,000. Unya ang gibilin pagid niya sa iyang mga tinun-an aron nga kanabitong ila ang buhaton pagdumdum nila kang Hesus mao ang Last Supper. Diin gihatag ni Hesus, no? Ang panog bino, ang iyang lawas ug dugo. Tungod kay ang meal sa kultura sa mga Hudiyo nag-express siya og closeness, pagkasuod, and pagkasakop sa usa ka pamilya. Ug mao kana ang mensahe ni Hesus mga igsuon nga sila wala man nagpasabot pud nga abi kay giingon dinhi nga wala sila nagpuasa man pud sila. Kay kabahin ba na siya ato remember nga si Jesus ug iyang mga tinun-an, they were pious Jews biya. Ano bitong religious kay sila nga mga Hudiyo. Unya part diya sa ila ang faith sa mga Hudiyo ang pagpuasa, prayer, thanksgiving, and kaning fasting. So nagpuasa sila. Well, yari lang, ang ipakita lang yun is that although nagpuasa, ang giingon din nga nagpuasa ang mga tinun-an ni Juan o sa mga Pariseo, ang Hesus wala, it does not mean nga wala nagpuasa silang Hesus. But ang gusto nga ipakita dinhi is that ang Ginoo kanabitong gusto gid sa Dios nga makigsuod sa mga tawo. Gusto gid sa Dios nga maduol sa tanang mga tawo tungod kay kitang tanan o panatong Ginoo usa man kita ka pamilya ug ang Dios ang atong amahan. Meal, no? Akong balikon sa kultura sa mga Hudiyo, nag-express siya og closeness. Sa Espanyol pa, cercanía, closeness. And also, kanabitang being one or belonging to a family. Closeness, belonging to a family. O muna si Jesus sa Ebanghelyo, iyang gipakita nga nagkaon sila uban sa mga tinun-an mo nakita sa mga ubang mga tawo nga nagkaon sila to express precisely to teach us that God is near to us. Diba? Mateo 1:23, God is with us. God is near to us. O tungod kay kita, we belong to one family of which God is our Father. So muna undang punto mga igsoon kada ni Kristo. Wala nagpasabot nga wala nagpuasa ang mga tinun-an ni Jesus. Nagpuasa sila, apela si Jesus. Pero di nagipakita nga sila nakitaan sa mga tao nga nagkaon, wala nakita sa mga tao nga wala sila nagpuasa to teach us. Tungod kay ang meal manggod sa kultura sa Hudiyo, it expresses or it projects the picture, the idea, the teaching of closeness and belonging to one family. And we belong to one family, and God is our Father. Second point mga igsuon, din nga tong pagpamalandong karon mao gid kini. Kani bitong giingon din ni Kristo nga dili sila pa kinahanglan magpuasa. Kay uban pa man nila ang pamanhunon. Magpuasa sila kung wala na ang pamanhunon. This alang kanako mga igsuon kini siya nga parte sa Ebanghelyo, nagtudlo gayud kanato nga we need to kanabitawng do things at a particular time. We need to do one thing, one task at a particular time. Kanabitawng dili pwede nga sa usa ka higayon daghan kahitag buhaton. Tungod kay ang tendency naagi tayo ma-compromise. Naagi mga ubang buhaton nga dili gid nato mahatag atong the best kay nabahin man atong kaugalingon. Naagi mga ubang mga tasks nga kanabitawng dili siya pulido pagkahimo. Tungod kay we are not focused to a particular thing at a particular time. For example, no, dinhi sa amuang eskwelahan, St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated, no.
Ako man yung gi-appeal sa kong wali sa ako ang every Wednesday na may misa, I mean every day ay na may misa sa parokya, pero during Wednesdays ang maka-appeal sa misa ang ato ang mga estudyante kay among misa dire kay alas 4 man sa hapon. So kung gi-appeal sa kong wali tungod concern about sa school, no, tungod kay many times that I have been observing the students nga kana bitawng panahon kay before magod silang klase naa na sila cleaning time, so maayo po kayo no manghinlo sila to teach them about these things. Unya akong napansin nga while maghinlo ang uban magtabi, no, unya uban kay mag cellphone, mo na nga ang pikas kamot nasa cellphone, unya ang pikas kamot pa jud naa sa silhig, mo na nga lisod kay mga igsoon ko na ni Kristo. Dili gid maka-focus, dili gid kanang dili gid makumpleto ang task, ang pagpanghinlo kay wala man you are doing two different things at the same time, which is not proper and which is not ideal. So muna dinhi kanang miingon si Kristo nga magpuasa sila kung wala na ang panahon. Pero samtang naa pa ang panahon, well, they enjoy themselves. Halang kada ko nagtudlo kini nga anhaay nga kinahanglan sa usa ka partikular nga higayon, naa kitay partikular po nga buhaton. We cannot do two or three things at the same time kay ma-compromise ginato ang quality sa to ang kanibitaw quality sa trabaho, tagsa lang, tagsa aron nga mahatag nato ang atuang kaugalingon. Third nga punto mga igsoon kada ni Kristo, kanig yung sa katapusan nga bahin sa ebanghelyo nga nag-ingon nga kung bag-ong bino, bag-o pod nga sudanan. Kung karaang bino, karaang sudanan. Kaya kung sagulon ang duha, the tendency is that kung karaan nga sudanan, dili niya makontain ang kaisog sa bagong bino. So, kung sa may tabo, magisi ang katong karaan nga sudanan, mausik ang bagong bino, kasayang kayo. Unya, kung bag-o pod nga kani sudanan unya daan nga bino, lahi pud siya kay tungod kay dili man nga kanabitawng dili pud siya ideal, kay dapat kung bag-o ang sunan, bag-o pud ang bino nga isulod. Kung bag-o pud nga bino, dapat isulod siya sa bag-o nga sudlanan. Alang kanako mga igsuon, kini nga pagtulun-an ni Jesus nagtudlo kanato nga sa atong kinabuhi kinahanglan gid nga naay kabag-uhan. Kanabitawng kanabitawng we should embrace change sa atuang kinabuhi. Dapat welcome ta sa mga kabag-uhan sa atong kinabuhi. For example nga mga kanabitawng kabag-uhan, no? Especially sa atuang mga past life bitaw nga we are indulged into sin, kana we need to accept change. Or una nga kinahanglan kitang magbag-o tungod kay ang bag-ong bino mao man ang grasya sa Ginoo. Ug matod pa sa tuang Arsobispo Martin Sarmiento Jamuwadide, usa sa iyang mga homilya miingon siya nga salvation is for all. But when we receive the grace of God, we need to do also something else, because when grace received, something in us has to change. Tungod kay kung makadawat kita sa grasya, kinahanglan nga ay mabag-o sa atong kinabuhi. Munang lisod kaayo. Nga kabitong sige kagdawat og grasya nga walay nabag-o sa among kinabuhi, lisod kay mga igsoon ko ni Kristo. Tungod kay kini wala man kaning cooperate sa grasya sa Dios. Sa to ang katesismo sa simbahan, natay gitawag og ex opere operanto o ex opere operantis. Ang ex opere operanto, which means nga ang tanan nga mga sakramento sa simbahan, tanan mga bulaton sa simbahan, no, naa sa iyang especially the 7 sacraments, naa siya iyang kaugalingon nga grasya. Efficacious siya by itself tungod kay sakramento man siya, gikan man siya sa Ginoo. So by itself, regardless sa kakulangon sa naghatag sa sakramento, regardless usab sa kakulangon sa mudawat sa sakramento, regardless pud sa kakulangon sa pamaagi sa paghatag sa sakramento, then the sacrament itself naagid sa grasya. So ang tanan nga mudawat niini, makadawat gid sa grasya.
But napod say another thing. Ex opere operanto, the sacrament is efficacious by itself, regardless of whatever sa ministro, sa modawat ini. Ex opere operanto, kadawat kita grasya. But napod siya equivalent nga aspect, ex opere operantis. Meaning to say, kita usab sa itong kagalingon, maningkamot po ta nga mo cooperate with this grace that we receive from God. So, kung ex opere operanto, mao kana ang kanabitawng katong sa grasya sa sakramento. Ex opere operantis, ang katong mudawat sa grasya maningkamot, apil na pod sila nga muhatag sa grasya. Dapat na ikabag-uhan sa ilang kinabuhi. Tungod kay kapag-uhan, pag matuod man kana, na kita malipayon nga mudawat sa grasya. Kay kung kita bitaw sige kita dawat og grasya, nga walay kabag-uhan, meaning to say, nga wala na to gi-appreciate ang grasya sa Ginoo. Meaning to say, wala na to gihatagan og pagtagad ang grasya sa Ginoo. Meaning to say, atong gi-reject ang grasya sa Ginoo. Why? Because wala man kita naningkamot nga mabag-o diya sa ato ang kinabuhi. Importante bigining kabag-uhan sa atong kinabuhi mga igsoon tulad ni Kristo. Kay bitaw sa dagan sa kinabuhi sa tao, nagi kabag-uhan. Sa una, bata pa ta. Di ta kabulong mo istorya. Di ta kabulong mo lakaw. Ang atong buhaton mo, hilak na ta. Pero, along the way, through the years, nagi kabag-uhan. Tubo ta, hinahinan na ta kabulong mo istorya, hinahinan na ta og kaya itong ilas makigsuod sa mga tao, then tubo nagpunta, niskwila ta og elementary, nya nakahibalutan ni mga butanga, pag-abot sa high school, lahi po atong naibalan, nya lahi na po nga environment, kay sa elementary, dili tayong eskwela, pagka high school, di ari, pagka college, di ari na po. So may kabag-uhan ginato sa itong mga tao, maski sa itong physical nga, kaya ba itong appearance, lagi kabag-uhan. Kaya lagi, change is ako ning sulti nga ang kabag-uhan part kid siya sa dagan sa kinabuhi. And so dili yung tatamahimong uncomfortable kung na change. Samot na kung we change for the good, no? Kung mabag-o kita alang sa kaayuhan, the best kay kana mga igsoon ko na ni Kristo. Again, new wine, new wineskins. Old wine skins. Meaning to say nga sa atong kinabuhi, kinahanglan kitang mabag-o. Especially when we receive the grace of God. Muna kabantay mo sa katapusan sa Ebanghelyo, usa man to siya ka-warning gid mga igsuon. Nakadibutong makatilaw sila sa bagong bino, nya moingon sila nga mas maayod ang karaang bino. Usa man to siya ka-warning nga kanami taong nagi mga tao pod nga dili ganahan og kabag-uhan. Ganahan sila sa karaan. Dili sila ganahan og kabag-uhan. Warning kato ni Kristo nga kung ingana kita mga igsuon, nga moingon kita nga mas maayo gitong karaan. Well, at times napoy aspect nga mas maayo gitong atong naandan sa una. But again, change is so important. Munang mo-discern kita, mamalandong kita aron atong magakus kining kapag-uhan diya sa atong kinabuhi. Kay lagi, the grace of God calls us to change something within us which does not correspond to the grace we receive, which does not correspond to our identity as children of God. So muna mga igsoon kada ni Kristo, ang kalimtong puntos nga gusto na kong ipaambit kaninyo karong adlaw. Tulo ka puntos mga igsoon kada ni Kristo. Una, katubitawong giingon nga si Jesus ug uban sa mga tinun-an nakit-an sa mga tao nga wala nagpuasa. Ang mga tinun-an ni Juan mao'y nagpuasa. Ang mga tinun-an sa Pariseo mao'y nagpuasa. It does not mean nga wala nagpuasa si Jesus. But again, kalabitong ang pagkaon sa kultura sa mga Hudiyo, nag-project siya og idea of closeness and belonging to one family. Mao na nga si Jesus nakig-uban og kaon sa mga tinun-an, sa mga apostoles, sa mga tao, to teach us that God is near to us and that we belong to one family of which God is our Father. Second point, mga igsoon kada ni Kristo, ang gingon sa Ebanghelyo nga
sa samtang anaa pa ang pamanhunon, dili sila magpuasa. O kuhaon na ang pamanhunon, magpuasa na sila. This teaches us that we should do one thing at a particular time. Dili pwede nga duha or tulo ka butang atong buhaton sa usa ka panahon, sa usa ka higayon. Ang resulta niini ma-compromise ginato ang quality as well as dili ato mahatag ato ang full self. Ato bitong ang atog yung pagpaningkamot sa paghimo nining butanga. We should do things, one thing, one task at a particular time. Ikatulong nga punto mga igsoon ko ni Kristo kanang sa itong ebanghelyo nga bag-ong bino, bag-ong sudanan. Dili pwede nga karaan ang sudanan nga ang ibutang bag-ong bino kay mausik kini siya. Dili mapuslan ang bag-ong bino. Nagtudlo ka nato nga ang bag-ong bino mao ang grasya sa Dios. Ug sa matag dawat naton ini kinahanglan nga natay bag-ohon sa atong kaugalingon. Because change is also an indicator of progress. Change is also an indicator of kanabitawng pagpaningkamot nga mahimong balaan. Kaya ang kinabuhi sa mga santos, naagyoy kabag-uhan. Kita nga mo dawat sa grasya sa Ginoo, naagyoy kabag-uhan diya sa itong kinabuhi. Because change is also an indicator of progress. Pangigsuon, kanay Kristo, din na nalakukutob sa ako ang pagmamalandong karong adlaw. Ang pulong sa ang maayong balita nga maong pulong sa Ginoo, kinahanglan itong paminawon, pamalandungan o paningkamutan nga puy-an di sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Again, happy birthday sa akong manghod, si Jinuel Pudyutan. Also di ay salamat kayo kang sa pamilya Ozaraga dinit sa Bonifacio, uban ni Dr. Timmy o ni Dr. Alma Ozaraga, uban si pamilya. Tungod kay naghatag magud sila og kanibitawng English Roman Missal dinhi sa parokya nga pagagamiton usab sa mga English masses, especially sa pagmisa sa every first Friday ana magipanahon nga magmisa sa Klinika Ozaraga Doctors Hospital. Unya uban niini English mass man gid siya. So katong mga previous na ko nga misa wala man koy kaning misa la karon magina print nya gibutan ako sa clear book, but this time ning donate sila. So again, sa pamilya Ozaraga dinhi sa Bonifacio, kang Dr. Timmy o kang Dr. Alma Ozaraga, thank you very much for your unbounded generosity nga inyong gi-extend dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Ngigsoon ka ni Kristo uban sa pangiliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta. Ang Dios unta, mga panalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping mayong adlaw. Ki Dios les siempre bendiga.